Mi-alma ang mga nagduso og impeachment complaint batok ang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kan Pbbm. Human kini wala gidawat sa Secretary General. Kagahapong adlaw sa dihang nagduso og impeachment complaint batok ang Pbbm sa Ilocos Sur Governor Chavit Singson, dating Representative Mike Defensor, kanhing Representative Jacinto Paras ug retired General Hemor Jans Esperon apan wala gidawat ang maong ikatulong impeachment complaint batok kay wala ang otorisadong mudawat nga si House Secretary General Cheloy Garafil. Atong paminaw ng tipik sa pamayag ni Attorney Harold Respicio. Hindi ito tinanggap dahil daw nasa Taiwan yung Secretary General. Tandaan po natin na ayon sa rules ng House of Representatives, ang Secretary General ang dapat tumanggap ng mga impeachment complaint. At ngayon na po, ang last day sana na magpa-file kami ng impeachment complaint kasi inunahan tayo nung Lunes ng walang kwentang impeachment complaint, 4 pages lamang. Nasayrang kasamtangang ana si Garafil alang sa usa ka official engagement sa Taiwan. Oga gikatakdang mubalik sa opisina sa Lunes, Enero 26 nga mausab ang pagbalik sa plenary session sa House of Representatives human sa holiday recess.